Kung makina naman ang trabaho. Muna buhatan nagparol dire dinis bas. Kung gusto mo mangitag parol, anhi mo mangita sa Mami Store. Kana sa Mami Store mo na kana kana mo na mo nas Mami. Kana kana dai pangag. Pangag. Dili katawa na pangag. Ano na mga binuhat na. 67 years oh, old. since kuan ba na nagbuhat og parol kanang 1980 pa. Hungtod karon. Oh. 1980 pa na nang mga gamit na makita man ni. Ada na inana karon makita ba? Mo na jagi unsa pagbuhat, mo ni gunting-gunting. Mo na mga binuhat kini. Kusog ka dyan sa eskwelahan kini. Order lang. Oh, naiganahan mo order hala. Dool ka mo nandool ka jos bus. Dool's bus. Pamalit mo diri. Barangay ba? Dool mo diri naidaghan ka dyan binuhat oh. Oh, nindot ka dyan. Bla. Pili lang mahigala. Atong buhatan og kuan. Atong gibutangan og plus para tin-aw kadyo sa inyong pananaw. Happy to ba Pasko di. Sabay yung langadyon pamalit na mo dire, barato ra kadyo. Ang presyo adto lang mo sa bus, pangutana lang mo pila kay mahangjo ra jud. Barato ra kayo. Dali ra kadyo na hangjoon. Mupahangjo po na yung mama. Wa man ni kuan. Betan ako no dire be karon mo kita sila nimo jud. Oh. Murag matag iring. Murag matag iring na kantuhos. Murag matag iring na kantuhos. Kana nindot ka dyan na kana oh. Nindot ka dyan. Okay, sungkod di San Jose. Grade 1 eh, anaan. Oh, kini pang kuan sa elementary. Pang grade 1. Kini pang grade 1, kini pang grade 6. Nya kani ini paano man ni saon sa lang. Nya kani grade 3. Pila na edad na to ron, ma'am? 67 lang. 67 na. Sige po kag buhat na og parol, ma'am. Oo, napay magpatahi. Tahi po ka? O tahi, hasta bungo tahi on. Uy. Mao na. Bungo ta ilong. Pila na kagatuig nagbuhat ani, ma'am? Dugay na kaayo, mga 30 years na. Uy, dugay na day. Dugay na. Mga lami po ka dyan. Din po ka na nakaton imong pagpamuhat og parol? Experience lang. Ah, di ay. Experience lang. Experience di ay. Experience lang ni. Talent niya kan sa Ginoo. Pila ko bang imong bata? Unom lang. Unom na. Asa naman nila karon? Eskwela sa mga anak. Asa na nila karon? Naara sa Manila, naa sa Cebu, sa Hilongos, proper. Ah, maadyo day po. Mga minjo na latanan. Naay dalaga duha. Siguwa nga dalaga, 40 years na. Ah, madre di ay? Di pa po madre. Madre Dejos. Santaco Sandayong. Nauna siya. Makatawa dyan na diha. Katawanan, huning ang buhat. Napukoy makina, magpatahi mo na, pukoy tahi. Kuan magud mi kanang nang noroy mi dire kay kinsa kuno tong naay mga mamuhatay sa vibe jag unsay buhaton mo among bidyuhan. Oh, mo to nga nakita man kanamo ikay among himuo nga model sa mga nanay nga mamuhatay hantud giron nagya poy kalingawan. May among nanay nga kugihan. Oh. Nag-aray pag sa polbos. Dajay singer po na siya. Singer. Mga higala kining akong gibidyo karon mo na kong mama nga noon ka dyan sa barangay bus nga manahi ay bisag usay patahi hasta baba pwede tahion laminag ka na mga sabaan. Mo na yan well known ka dyan saon na diri niya sa lungsod nisira naman tong ilang sastre ay lang tindahan mo tong nasunog man. Sunog di mo diri na lang sa bahay mo na dyan kalingawan sa isang edad nga sa 60 is 7 anyos mo rin dyan kalingawan na po siya tinda kanang balde diha gis tuwa nas to na mong bahay to ba na madyon lang
Napon may tindang o kayo. Diskubrihan na mong kuan parol malibwasan na imong bahay. Palitag ni pa aw ka ng sin nga pila ka lugas. Yaklap. Na di nga. Kini mo po ni diyang imnonon. Mo na sikreto. Kini mo na sikreto ni dya sa ijang pagkabaskog perbujag. Kining bahal. Mo na bahal. Tuba. Tuba mo na ijang sikreto para kusog mo buhat og parol. Kusog mo tindak sa tahi. Kana mo na ijang paborito. Basta makainom dyan ko sa kabol ana, di na mo nagsikad. Kini mo na ijang partner, gwapo ka jo. Mo na si Tirso. Na moro espiolo. Na. Hi sa gamay da be. Hi gamay da. Bye kay. Hi. Muna dyan paborito, sekreto rin dyan, bugas mais. Muna sekreto dyan, bugas mais. Iguang nagkamot. Muna mong bay, kini, muna mong bay, kana, daghang gisok-sok kay to man, ana, muna mong bay, Tubig me, makmuna na mo puno na mo tubig. muna mong bay, na, madyo na lang magmamalit mong parol na mo, mausap ang mong bay. Among abuhan, muna among abuhan, anay mi magluto. Hantod garon, mo gyapon na mong lutoanan. Kana mo gyapon na mong lutoanan. Dai palwas lube, mamusugnod. Muna mong lutoanan among kaha, wayso daghag ok-ok. Na among kuan, namong iring na mo. Guwapo ka dyan mong iring. Nawa na sugnod, hurot. Kay uwan. Na